Ani kita diri karon sa Sitio Laray sa Bugo City, Cebu, kung diin atong makita ang dako jud kaayo nga mga tumpag nga mga bato kung gitawag ni o gituhuan ato nga mga limestone or mga anupog mga kabombo kay dali ra gid kini nga mga kupog nga klase sa bato diin dako jud kaayo nga bahin sad ang nahanok dinhing dapita. Swerte na lang kung makaikyas ka ni mga bato nga dagko nga nilata sa mga kabalayan sa Sitio Laray. Usa kini sa mga grabing nakahiagom og kadaot dili lamang sa mga kabtangan, panimalay ug kinabuhi ang naapektuhan tungod kay nagbilin kini og kahadlok sa mga nakaluwas sa trahedya nga ilang bitbiton hangtod sa kahangturan. Kini ang mga balay nga nadatugan sa mga bato nga nahugno ug mikalas gayod ug unsi ka kinabuhi nga kasagaran kay mga bata niadtong Setyembre 30 diin miigo ang 6.9 magnitude nga linog. Ikan tangad to sa ubos nga bahin og nakita nato ang kani mga individual no nga nawad-an sa ilang mga panimalay ingan man tungod sa kahadlok usab sa nagpadayon nga pagdayog sa yuta. Halos dili na mahitsura ug dili na luwas nga kapuy-an. Daw ang usa ka lugar nga puno sa kasadya kay nahimo na karon nga haunted barangay gumikan sa mga gikuha ni ining nga mga kinabuhi. Kasagaran no nga mga residente wa na mamalik dinhi. Ang ilang balik ko na lang is ilang mga hayop o gingaman kinini ang ilang mga gagmay nga mga panginabuhian nga mga prutas o mga tinanom nga may na lang no naa sila makuha sa mga kabombo. Ana gid ta no sa maong area diin maoy labing grabing dako ang maong kadaot gumikan sa mga nahagsa nga mga dagkong bato gikan sa maong buntod ni ining maong Sitio Laray mga kabombo. Usa kini ka residential area nga kasagaran gid sa mga katawhan dinhi nahimuyo or nahihasaop lang no. Ay lang mga panginabuhian tubuhan mga kabombo sa ako ang luyo nga bahin mao kini ilahang mga kabombo sa tubuhan. Grabe kadako no sa ilahang tubuhan dinhi nga maoy una nga panginahanglan. Kung inyong makita dinhi sa akong likod mga kabombo, ang dako kaayo nga bato no nga maoy miigo gyud sa mga dagkong panimalay gikan sa maong taas usab nga bungtod. So grabe ka kuan ka sungaron or grabe ka dulhugon gyud mga kabombo. Gikan ni ining maong dako or taas nga bungtod mga kabombo. Ligid gyud ang dako kaayo nga bato nga mura og balay nga mga kabombo nga usasad sa mga hinungdan nganong nangaguba ang ilang mga panimalay og nakakalas nakaigo gyud sa mga inosente mga individual mga kabombo. Ngadto ang papa kay di naman siya kagawas kay na-trap man siya so Natrap na na-trap nila yung mga bato sige nagpangaligid ah, so nagkakanang kuan kung paswerte ay nagisumin pa ng kuan maigo bato patay. Sa paghandom sa mga kalag nga mitaliwan, human miigo ang makagunob nga linog. Usa ka buwan na ang milabay, pipila ka kinabuhi ang ikuha, nahilo na ba? Hangin nga bugnaw, dughang mipitik, may kahidlawng mitunaw, panahon sa pagduaw o pagpamanandong sa mga adlaw nga sagrado o halondumon. Lahi na ang kahilom nga mipatigbabaw, dili kini ang kalinaw sa kabuntagon, kini ang kahilom sa kahawang, ang makabungol nga kahilom nga mipuli human sa usa ka dakong trahedya. Daw usa ka higanting mananap nga nagdahunog ilawom sa yuta. Ang yuta nga gipuy-an sa maanindot nga talan-awon ug mga subuanon nga puno sa paglaom. Ang kasaba sa pagkahugno sa mga balay, ang pagsipak sa simento,
ug ang mga syagit sa kahadlok nga nahimong usa ka makalilisang nga musika. Matag yugyog, dili lang pag-uyog pag-usab sa yuta. Apan magpauyog usab sa ilang kasing-kasing, magpahinumdom kanila sa kalit nga pagkawala. Apan taliwala sa guba ug sa luha ang mga handumanan sa mga nangamatay kay nagpabilin. Sila ang mga naong sa trahedya, apan labaw pa niana, sila ang mga nagpamatuod nga bisan pa man sa hagit nga ilang nasugatan. Nituog gihapon sila og gahom sa Ginoo ug plano niini. Ang yuta ni hilom human sa pagkurog ug pagdahunog, apan ang hangin nagdala sa bugat nga paghinumdom. Sa Northern Cebu, ang kaguola nagpatigbabaw, taliwala sa mga guba, ang mga kalag, ilang pangalan gihalad. Gipahimutang ang pabilo, gipasiga ang dilaab, dili kini kahayag sa balay, apan samin sa gugma nga halawom. Ang matagsiga nagbarog isip usa ka pag-ampo nga tin-aw alang sa kalag nga mibiya, sa kalit ug sa kalisod nga gibati. Kining gamayng siga at tubangan sa hilabihang kangit-ngit, mao'y nagsaysay sa dalangyano, paingon sa langit. Dili aron sa pagpangita sa guba, apan aron sa pagiya sa kalag. Ngadto sa malinawong pahulayan, diin ang tanan, hataas ug dayag. Gihalad ang mabulukong mga buwa, kumut ug labas, gikan sa gikulbaan nga yuta, miturok ang pagmahal nga hugot. Kining katahom, gihikay ibabaw sa simento ug abog, maoy paghulagway sa kaanyag nga gikuha sa kapintas nga uyog. Mihunong ang oras, usa ka pagtayog, usa ka huguros nga dilaab. Nangahanaw ang kahayag, ug sa usa ka pamilok may kasing-kasing nga nabuak. Gipukan sa linog ang damgong pangandoy gisaag, apan luyo sa kasakit, sa kanunay nga panghupaw, gugmang nagpabiling buhi. Pahiyom ang iyahang kaayo, iya kining ligasiya nga dili gayud mahanaw. Usa naman gid kabuwan ang nilabay so kadto nga panghitabo tub sa imong mahinumduman baon sa imong nasinatian ato ug sa imong pamilya. Suskin pa itagin no. Kay pag pangud pag linog na yun, ay matngon na mo uyog ng maambay dayon ko pa ang suga. Di karon nung gawas mi kining kung kauba. Gawas no mo suswa na. Katag-katag ng mga kurente di kuyawan ako bisan niya bag kurintihan mo. Yung man siya nga, patay na ng kurente, patay na. Di mo to nga nakaw mi. Nakaw pag ginamo ning subay pag ginoon mi nga ris daplis buntod no. Sige pagligid ang bato, maigo gini. May kay wa naman wa gipon ni igo susin utay mi nga katubhan lugsong naman sa ubos suot mi katubhan abot naman sa katubhan sige lagi pag uyog ay mo to nanlingkod namin gunit mi ning tubo lagi akong asawa di naman kapit katingog kuyawan kung maayaw kayong akong bata na kini magtawag nga pa tabang namin diri pa kay si bibi na paano samad samad ba din namatay naman ito nga ako asawa di nakatingog ito nga kung una may supo kung supo dito sa tubo walang gilunggo di namin gisod na paginhawa oy usap lamoy nalilian mo Maoray nakatabang-tabang ni ito yung sitwasyon na. Pa ka to madaot gini yan di naman ginhawa okay di na. So dili din mo distansya mo balay sa imong anak tay. Ang distansya para man dito lahat. Pero pareho mo nga daplin sa bungtod. Oo lang ang daplin sa bungtod. So ni antong higayuna sa gid atong gabion na nakalas gid dayon ang. Oo di na namatay gid. Oo yagin. So sa imong pamilya tay usa ang nakalas nga atong linugag yun. Nya so far tay sa usa naman gid kabuan ang nilabay kumusta man mo diri layo inyong balay di ba didto sa inyong wala na jud na porma inyong balay didto. Oh na ang ako ma'am o man unsa ang ako ang sa ako aron bata nga naigo sa bato. So ilaha mo na intimano gid kadaot. So mo nang naalang sa gin mo diri kay padayon pa magyapong sige uyog diri. Di na pod maimpuyan dito ma'am. Dili na sige gihapon tagak ang Abisan pag di na dagay di na mitig bisod na gid hadlok na kusumbay. Sila jud bugo. Nya unsa may kuan ninyo aron tay nga hapit na mangging adlaw minatay. Obitaw ni ron kami sa among kuan maghad had dinhi kada kalag-kalag ba. Asa admin ni arami mi dinhi ano gumahad. Unsa may lain man ginang lain gining inanitay no pa marag silimadon kayo nga
sa una lain pa nga minahal sa tong kinabuhi atong hadan pero karon murag presko pa man gud kayo nga pangitabuon sa may kuan mo to. Padan lang yun mo. Amo lagi nga mo dungaw lang nga ito sila iya hapon. Murag sakit unta kay mo. Wa ko magdahom inato tong apon ko. Sa Nobyembre 2, adlaw sa mga patay, ug importante kaayo nga magiusat ta no sa paghalad og mga pag-ampo para sa kapahulayng dayon sa atong mga kaigsuonan nga nauna kanato. Pwede ta nga musimba ng adlaw, importante kaayo no. Maghalad tig pamisa, pag-ampo para sa atong mga igsuong nangamatay na. Unya, kung makaya lang nato, makalugar ta, mugahin kitag panahon nga mobisita dito sa mga sementeryo, muduaw kanila. I'm sure malipay sad sila no kung tuwa ta didto. Ako ganing kinumidya nga pag-istorya nga kung di ta muduaw, sila muduaw nato. Kay mingon ginas la nato. Pero nindot kaayo kung isip Kristohanong katilingban, mag-adto ta sa sementeryo. Maghalad tay mga bulak, ang uban gani magdalag pagkaon, pag-ambita nato didto. Unya importante gyud nga mag-ampo ta para sa ilaha nga kaluwasan. Daghang moingon, Bishop, ngano mag-ampo man ta para sa patay? Ang akong simple nga pagpasabot nga ang atong paghigugma ay dili man matapos sa kamatayon. No? Nagtuo man ta nga ang atong mga igsuon nauna nato pero wala sila mawala. So ato gyapon silang iampo kay kabaluta nanginahanglan sila sa atong mga pag-ampo. Unya kung makasulod na sila sa gingharian sa Dios, sila sab mag-ampo man para kanato. Sa mga igsuon, once again, kini si Bishop Abet, nagdasig ninyo. Makiusat ta sa pag-ampo, alang sa mga santos, o alang sa atong mga igsuon nga nangamatay. Bisan pa man sa kadaghang mitaliwan, nagpabiling malaumon, ubos sa pagsalig sa kagamhanan. Kini na lang si Bombo Joanna Cañati ug Bombo Irene Ardiente. Nagdalit og pag-ampo sa mga kaigsuunan nga nibalik na sa kiliran sa makagagahom sa tanan. Alang sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!